Balik sa GMA Regional TV Live, makapuso subling na highlight karon kining bayanihon nga buhat sa usa ka Coast Guard officer tungod sa iyang pagsalbar sa mga pasahero sa usa ka barko nga nalunod niadtong miaging tuig. Karong bag-o man kapuso, gihinganlan ni siya nga may makadawat unya sa award sa International Maritime Organization for Bravery at Sea. Karong butaga makapuso sa spotlight atong ilahon siya si Probationary Ensign Ralph Barahan. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you so much, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir, can you take us back to the moment ni atong November 2019 katong higayon nga nalunod kining MV Siargao Princess og sa imong gihimo, sir, pag-rescue sa mga pasahero? From Port of Loon, sakay mi sa MV Siargao Princess. Then paghawa sa barko, okay pa ang dagat, no? Wala pa na siya baud-baud. Pero paglakaw na mo, pag hapit na mo dool na sa Cebu nga port, dito na ning kusog ang baud. Dito na nakamata ko actually sa kagubot sa mga passengers, no? Then moto I started calling my wife na nagkaibaw ko nga ni tabo na medyo kusog-kusog yun ang baud. And then wala po ko nagmind, abi na ko nga dili ra nga nakagrabe ang situation. So ning kalitra o kusog na gyud ang baud, and then ning sulod na ang tubig sa atubangan. So I immediately I took the initiative na ipalikod ang mga pasahero sa atubangan para di sila mabasa. And then nakita gyud na ako nga nag-white caps na ang mga baud. So I decided to call mga pinakaduol na substation sa Coast Guard sa ato nga area. So gitawagan ako sila, alerting them na medyo distress na among barko. And then after that, nakita na ako na ning sod na gyud ang tubig. O dili na mi balance kay murag na gyud dili na gyud level ang barko, no? So akong gingnan sila nga sige suot na mag life jacket, and then I call kasi walang mga crew nun sa baba nung nagkakagulo na. So itawag na ako mga crew, and then ako silang gingnan nga tagag life jacket ang mga bata guys, i-make sure nga na life jacket ang mga bata. So after that I went upstairs sa kapitan. Then ato na ako nakita no nga medyo gubot na gid sila sa mga crew sa kapitan. Kapitan pod murag wala na po siya sa iyang murag naratol na po siya. So ako siyang ginan, I think it's better na to declare abandon ship. Na convince ako siya nga dapat na abandon ship. So after niya nag-gosik na siya nga okay na, gi-rush na ako mga pasahero ato sa sod kay naman siya sa ubos bitaw niya na sila sa close ilang ang passenger area. So ako silang ginaog, pag naog na ko nila, ako na silang gi-announce abandon ship na tayo niya, usa-usa ra na sila gipaambak. And after that, mga wala pang 10 minutes, wala pa 12 minutes ning start na gudugkuan, ning totally submerged na gud ang barko. At that time gihuwat gyud na ako nga tanang pasahero makagawas. At the same time, pabalin-balin ko life raft just to make sure na okay sila, okay lang moral para magpadayon. May kay almost dugay-dugay na po may palutaw-lutaw po. Then all the weak, yung mga may sakit, and then mga bata kay murag daghan-daghan man tog nagibati adto kay padung magsimala. Actually tinabangay ito nga effort na mga pasahero during that time. Nagtinabangay gud mi, dili lang gud sa ako personally na gi-save na ako sila tanan, and cooperate sila, cooperation, tinabangay. Your reaction, sir, usa ka sa hatagan ani nga distinction, sir, sa IMO, sir, tungod ining bravery at sea? Overwhelmed, and then syempre naapo diha ang
pressure, no, kay syempre during recognitions, people expect something from you. I think it's more of a responsibility now na to always do better. After that, what happened, sir? Sa una na, sa kuan man ka, Southern Cebu man ka na-assign, sir, no? Pero right now, wala na ka na-transfer, naka-uglayan nga assignment, sir? Yes, sir. Before, I was an enlisted personnel. So, na ako sa side sa law enforcement and maritime safety. After that, I was given the opportunity to apply for commission to a commission officer. So, nag-training ko for pila ka months to become an officer. Then when I graduated, I decided to be part of the nurse corps or the nursing service of the Philippine Coast Guard. You're a nurse by profession, sabi the iPod, Sir Ralph? Yes, sir. I'm nurse by profession. Doon na ba'y ubang mga pasahero nga up to now, mo contact nimo? Doon na ba may mga communication after what happened? Pagkakaroon, yes, may mga pasahero, labi na mga katong pamilya, na usa ka pamilya, napa may contacts through Messenger, Facebook, kay say mag-chat pod me, kamusta nay, yan na. Salamat po kay sila kalimot, and di po ko kalimot nila kay kung di po tungod sa ilang cooperation gyud, no, siguro lahi ang news may tabo. Ikaw, sir, of course, gi-recognize ka sa imong courage, sa imong bravery. At si sir, kung doon na kay mahatag sab nga mensahe sa mga nagtan-aw na to, sir, aning imong experience, sir, atong higayon na unsay gusto nimong i-share sa atong mga viewers? Filipinos are known for bayanihan. When magkalisod na gani, we don't forget na magtinabangay. I guess dapat ma-highlight is kung unsa may nagtinabangay mga survivors. Dili ni about lang nako, about ni cooperation, trust sa usa-usa. Ako ning i-share gyud nila nga award. All right, thank you so much, sir, sa pag-uban ka namo. We wish you well o congratulations sa imong award pod, sir. Makapuso si Probationary Ensign Ralph Barahan, ang bulanon na Coast Guard officer. Thank you, sir. Thank you.